malaki mga higala. At sa itong baka mga higala kaya nagpain ng tag-collard. Nagpasilong adto sa itong baka. Kainom sila collard, mabusog. So ato sang ion ang tubig did padungad to mga higala. Para matudla na itong tubig. Ito na itong pollard o asin mo na atong tips technique. Grabe no, tips technique. Uy, sangit-sangit mag-uang pang vlog mga higala. Tripod. So niabot na ta mga higala. Nato ning butangan. Una, butangan pa natog asin. Balheta kayong area mga higala ito ning angay-angay yun pollard nila mga higala balinta pero lisod ning watay cameraman mga higala kay dili matarong ning atong pag-video. Okay, asin na pod. Then pollard. Medyo ubay-ubay ang butang dire mga higala kay kusod ng baka kain. Og sugminom ba? Nga na pollard. So medyo ispisoho na to nga gamay. Din dari rapod sa line area sa buhay. Buhay farmers, buhay content creator.
Grabe content creator. Kainga na mga tawag ubi raman mo pronounce. Raka OE. So magsabod-sabod ng atong kuan mahigala. Puno dinig tubig. Ato nang ilisag tubig. Ilunod na lang daan ng pollard. Butangan na to. Ubay-ubay nga asin kay daghanon ni natong tubig. Din ato nang patubigan mga higala. Nanay tubig mahigala ato nang imikos-mikos mahigala arong ma tunaw jud ba mikos-mikoso na nato arong tunaw na tunaw. Ang mahilis ang asin, pollard, maangay ba di magtibok-tibok. So naday po mikos-mikos aning pollard no. Aning mga lawag sa baka na po mikos-mikos ba. So puno na nato mga higala pagkahuman pagngen matinga na to ang mga baka nga wow lami ang maghihatag natong pagkaon karon tubig nga may pollard. So grabe na sila makasuyop pa ng mga pollard mga higala kung bantayan ilang na pollard. Berat na ilang mga tiyag. Uminang. Dering dapita
wa ni nato butangig pollard atong alimpihan. Reserva ni nga uhawon bitay sila kanang kaniudto maning tubig danhi wa dyan mo'y pollard.